Nakarapat jud kog usa. Kaplorami, wa na. Kita sa mga Pagka-mother sa mga Pagka-mother sa mga mother sa mga pagumangkon sa diay. Hi guys! Magandang adlaw tanan. Happy Mother's Day day sa tanang inahan sa tibuok kalibutan. Labi na sa ang mga igsuon ug sa ang inahan nga pinangga mi kaadyo. Maadto ko sa lungsod karon kay mangita ko ang ikadalit ni nanay. Das naging tuig diha ko giregalo ni nanay nga kuan, 18K nga kwintas. Unja karon wa sa kay kuan. Karon naay tinglisod. Mangitar kong majuhon sa merkado ug hanay tuy ikadalit lagi is Mother's Day. Mag-great po ko og Happy Mother's Day ni Porami nga. Nagkamalisod na si Zang Baktin. Kay buaw ka azu buyag. Wansa ko sa lungsod tay. Pero sa kwan, Gapar na ba? Bisag metro sa. Asa ka metros? Oh, ano ba na? Ha? Oo. Ako na lang may di pa mother sa anak ni nanay tatay. Halay mahadit mong kuhay. Si Volvo. Ay, wala po kong sapa og ipo. Sagat ako. Ha? Happy Mother's Day po di ay sa Makaigob kami na ni pila? Igo pa mi te. Awalo igo pa mi. Igo pa ta. Sila na. Isa duha tatlo upat. Igo pa, igo, igo pa. Igo pa. Swerte pa na niya rin. Ganun na lang jud imo na choco drip theory. Choco ah. Ha? Choco. Drip. Kita kita. Dire rami dapat makaapol na 300. Kano kunin mo no? Last na kaligi. Ay na pangimbitar One, diya. two. Eh, wala kay may imbitar. Dam, madam, Last ko pa. na ka, eh, kay kanalasan. Kawalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na, walo na ti. Sige, mag-slice bread sa alaman mi. Kurmaha sa lagman. Basta na pa ang gabi eh, pahabol. Abot pa dyan ko di ay. Ha? Happy Mother's Day. Happy, happy. Mother's, mother's raman dati. Kita sa mga Pagka-mother sa mga, Pagka-mother sa mga mother sa mga pagumangkon sa diay. Kamay mo din ah. Kuha naman itong puti, kaya kuha naman Isa na lang may orange. Kanila lamang orange. Ah, dalawa na pa sa kana ah. Laban niya din. Batasan. Happy Mother's Day, Ate Flora May, Nanay, Lita, and Mommy ni Alex. Ako na naman di mother. Gani. Mother gapon ka. Mother, mother. Kira pangalan lang di mother. Kay Guwapo. Dahil po mas kuan, kasingit-singitan. Di hawa ra mga ko gani kapi ko na ko labot. Medyo nagay mo. Gusto ka ning balik. Duha to iya gani ate, o usa ra. Asa? Ang ganiya ba nang magduha unta? Duha to? Sabi duha sige. Dapat ko ana halang dong inahan. Doon daghan na di namalit din ang cake no. Pila na dahil yung pagka-break. Ay hurot-hurot naman. Lihat. Dali ara pero kapahuway nung pagka. Nanay tagi sa tong yimat eh. Na. Alay putos mo na. Pero ba gira nanay mo. Pero dali na na buntag. Wow. Mura pud na. Mura may cake dam. Last na ni dam. Ay hanggi palit. Sinabi ko rin ako itong kantaon. Gani ah. Ha, mag mo ah. Manila. Nakarapat jud kog usa. Kaplorami, wa na. Last na naman ko nun eh. Wa na. Wala dito? Asa man? Merkado? Nade ato din. Naman siguro sa kuwan. Sa kabin. Ikaw ang vlogger ma? Ah, hi. Ah, sige, Alisa. Hi! Hi! Lintos mo po, pre. Salamat. Tawara na may. Nakarapat jud kog usa. Kaplorami, wa na. Dara kos bay. Nay hunay. Ako kapalit sa cake kay imong paborito. Yema cake wa naman, ang hukdan man. Daghang magkadyo na malit. Nagpila, wa gali kapurami. Tawa naman. Bago mo ang makakadaan na dami na eh. Wow! Select ka 3 in 1. May sulta tiri. Ano po sir? May sulta tiri. Kamo ka? Di man maarang tatiri. Hmm? Maarang tatiri. Arang! Maarang tatiri. Nes, yan na bawal og chocolate na eh. Kuha pa siyang chocolate, boy. Atang tangan, be. Grabe ang alam mo utas panahon. Nagkag chocolate na isa na eh. Guya. Ay, sa day. Happy Mother's Day, house mother. Tapos, mother, nagkaroy mas mother. Uy, mother. Hi. Happy Mother's Day po. Ay, magsupas na na kay Happy Mother's Day. Ay, besitas nanay riya. Isang anak nga pinalangga. Ningaran na kayo mo great og Happy Mother's Day. Sana all sweet. Ang ikaw di, hindi ka mo great dog. Happy Mother's Day. Thank you, Ariana. I love you. Dagan na siya. Hala, ang dali ara na nahurot og chocolate. Nindagas likod. Wala ka dahil, hay ko na pag-ansa. Dagan na siya. Para mga ahit. Nindagan ng punay. Kakulong chocolate sa rip. Di mo mamista sa mga. Mamista naman po mo bisag. Litson na naman po nga ho ah. Karon sa pista. 24.25. Insa, disco 24.25. Diyan na po invitational basketball upat ra ka team. May Cebu o Cagayan ba to? Aron kuno ay. Bilaran. 100,000. Nako ni manawa ate sa taga Cebu. Pag 100 po dag ticket. Inig sa duwa na. Ate, oh. Ayaw ko ni. May buwan ko sleeping ay. Ako di makatulog mo, ako makaya pa yung lawas. Ako rin laman. Ako naman, ano, ano ka. Wa man tong hihima cake na ganahan nanay. Ningaris kuan na guys ate Esther. Kaning great na nag Happy Mother's Day. Mama ko regalo nimo. Kuan na eh, gold. Ano hindi, ayan mo na yung regalo. Ano mo regalo rin, kay crisis na. Sa ito eh, ang regalo as nanay og ganang ay Gari. kwintas. Sakit ang ngipon. Yan guys, ingan na na. Mana ka nagkang chocolate, gani ha? After mo? Sa, grabe ang ka-sweet. Ihungitan. Di mo makakita. Ang ngita na laman, eh, makakita. Arang ka-sweet si nanay. Ako nga, ako. Yuh, grabe, pinangga. Kutarada. Ha? Kutarada. Nay, kasana na. Sabi, ikaw ang mata. Wala. Nana. Grabe. Nag-press cake gani ha? Nakanamalit. Ha? Nakanamalit na eh. Naga tang palit ng duha kay apela pas klorami. Mas kawa naman. Lamdag na po, wala magi ang atang langit ron. Hindi yun eh. Ha? Yun yun. Nay, maglukso-lukso ko nay. Ah, sa kay busog. Pero, tawag ka tuwa mo. Luy lang na to. Kuha bitaw na ako bitang sana. Ato ka na yung motor. Maligsan. Diesel mo na buhi. May lapok ka sana. Na? Di, lagi maligsan ka na maglabay-labay. Mula pa na kuwag mo na tumangas ka sana mo na dagan. Labag, labad sa mo munay. Minta, minta na muna bagay. Hala, kay skin na lusaw na. Yun na naman pa. Ito freezer. Luy na to kasi bitang. Mugahat man ang sa may lang. Ning ka abos ay sila ng ice cream. Luy taga sa luy mapit sa luy. Pamista mo sila. Ha? Okay. May karon cake. Ang cake patagay. Sige. Luy. Ato nang doon ng pinja. Ng pinja, mga nang doon. Pinja. Hindi may pinja na nga doon. Haman. Tama, doon bit-bit. Kamagi ko.